Kompleto na ang mga contingent nga mosalmot sa Sinulog Grand Parade 2026. Samtang gipaubsan karon ang budget sa naasoing dako nga kalihukan. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. 97 ka mga contingents ang kumpirmadong mapakita silang performance sumaabot nga Sinulog Grand Parade 2026. Diinduhan ini mga guest contingents human sa deadline. Appeal sa out-of-town contingents ang Kalibungan Festival sa Cotabato, Amas sa Kitapawan, Zamboanga City High School, Maine, Bai City, Tobago College sa Albay, Antipolo City sa Muntinlupa, Talon-Talon National High School sa Zamboanga City, Maria Clara Lubrigat National School, Zamboanga City, Malita Davao Occidental, Tagbilaran City, Zamboanga Sibugay, o Las Piñas City. Samtang sa Sinulog sa Dakbayan contingents nga nagikan sa mga barangay ug tunghaan sa Dakbayan sa Sugbo, naglakip sa Lumad, Basakanon, Basak Pardo, Barrio Luz, Guadalupe, Banilad, Mabolo, Tribo Kinayahan sa San Nicolas proper, Inayawan, San Roque, Tejero, Kasambagan, Babag, San Nicolas proper, UP Cebu, Labangon, ug Talamban. Ang mga contingents gikan sa probinsya Sugbo naglakip sa Toledo City, Carcar City, Alcoy, Mandaue, Carmen ug Dumanhog. Samtang ang Danao City kansang contingent ang Mascara Festival ang guest contingent diin giingong musayaw si Governor Pamela Baricuatro. Out of town 12 guest. Ang usa is Mascara, Cebu City 17, province that is 7. So 37. So before, I think we were having about 40 plus, which is naabot og alas 12. Karon sa katotong gisulti nako, maximum of 7 o'clock sa gabi. Samtang ipaubsan ang gahin sa Sinulog sa sunod tuig gikan sa 100 million pesos, gihimo na lang kining 78 milyones pesos. This is something kanang achievement nato at the same time sa tibuok syudad sa Sugbo kay ang atong kwarta nga gastuon dili man mas gamay man kaysa una. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.